ang pagamin. Nara ko nga, gwapa-gwapo. Kaya mga nagkakaon na rin eh. Sexy ra ba rin tayo? Pagingan be, tangi video. Ang Grab kay fix ang yung price. Ang taxi, example layo siya or gabihin na kayo, ingon sila nga mag-plus 50 lang ta kay gabihin na mag-plus 50 lang ta kay traffic nga na ba. So ang Grab okay ra to kay dito ka asa man ang price ana. Nasa app nila. Nasa application sa So kamo sir ang bayad din man daily or unsa man? Kanang kuan na siya. Per biyahe? Oh, kada biyahe kanang kuan. Nanay ka ng commission daan na ng kuan. Ang Grab. So mas okay ang Grab kaysa taxi di ay. Oh, kay ang boss, ang kadaghanan kay magkuan naman Mo Grab bitaw kay safety. Safe ang tao, okay. Kay sa Grab kay nanaman mo kanang details dito kanan. Makita man kung may magbinuang, ya mo reklamo dali ra kay matrace. Matrace. Guys, mo day na kani mo tay kalibutan ko grab ba mga ganing grab sa bukid. bukid. Sa bukid. Ito guys, look lang. Naguli nila dai. Kami guys sa ang classmate niya. Ano tayo ka bunga? Guys, namin guys ang classmate guys. So. Si Ali may tawgi. O di naman day ilang bayabas kay dara magyuna. Mama ni rate mo may. Unsa? Gikander ray padong sa quest. Sige, okay ra. 412. Oo, sige. Dalig na mo. Ari na mo kay nag-grab ra kami. Malita. Ay guys, sana sila guys. Ala. Tamo mo da. La. Sana pod. Ito karon jud. Wala di ha. Sige TikTok. Bisan dumi mo. Tara si Alita guys. Ya. Bisan dumi sa mo ang kuan, ikaduhang busi. Ay boss. Ay boss ini. Wala ra sila na i-vlog. Ano nag-blow man mo? Ilang ka dyan minimum, kaya dyan may contain no? Ano ko taw? Hangin na niya mo. Susuko na sa mga pasto. Ihato-hato rin. Napasa ka ng video ko. Parang pinag-video. Yung pag-marites. Ihato-hato na. Ingat si Jan. Wait lang, ingat si Jan. Mga pagaling ko ni mo. Ate Mali mo na na. Wala kasi mong may suntanan. Mga uyap ko. Huwag na rin may uyap. Susuko na si Jan.
Ah, yara ko na. Gwapa-gwapo. Kaya mga nagkakain na ini. Siksira ba hindi ya? Paano Eh, tara! Nagkakot, nagkasara. Ang kakanan na na. Pasok mo kayo. Kakanan na na. Dahil mo nagilod ang globe. Ay, video sa mga guys mo niya mga just libot luto pa tao na. Potato. Hala, kasi. Kan maday sila ko andang. Dai, nice steam dai. Steam guys dai. Ah, tawag dyan. Yeah. Magsitirisin ka sa dito. Na-steam daw na isda. Ha? Pero man nagaguli din. Kani ka ha? Sabi dessert oh. Natanan. Ayan. Kasubla to. Ande ka guys. Ande ka. Hindi, dinner kan si Dani. Alita, kan si Dani kay Juan. Ang siguro si Paul ni Karon. Direpod ba ni Karon? Ang Marcos sa taduhan ang balik. Taduhan ang balik. Ah guys, green ang gikaon. Nagarang sila, pero kung dipilian, sila rin. Guys, thank you, Danzan. Thank you po din, Day. Tara guys, ang libre. Aduha. Oh, parang kusugan ako guys. Libot ka mo. Ay, mag-ahakang kuha mo na ha. Live man din. Ha? Live to? Di. At talaga. Imo. Ikaw, Day. Sila man ako, sila papiliin. Daki kita po din. Nara guys ah. Pwede mga dessert dito? Guys, ang ikong dessert. Dali mo rin isang chicken for dinner. Huwag ka ra. Huwag mo kag di mo. Tay ka dati. Hey guys. Nga salita ka na kung itong kung taning kaginananan ga. Napunta rin birada kunog kanang kuwag sudan. Pero gibunghan. Ang nga nagsudan. Makakuan. Makasumo. Ito sa hinan, nga ni po din mo. Kabe po ito. Dura ang nagana tuguan. Sugod tagkaan dito sa murang ka. Dogal kita ng uli dito. Pag motor, ata kitong motor gibatan gan. Darat kuan, fourth at upper floor.
Ako di ay tingnan mo itong ipa-stamp daw sa cashier para ba may nani magkano? Kan pa kong luto. Apa na kasi kanina? Sayang at ang 1 po. Sino mo sa tutod? Gawa 230. Ito mo titagawa. Ito yung titagos mo nga ang katagbalik. Gamay ra may tao, good. Ano ba tayo? Gusto. Gusto po na. Kaya nakakanda ng pagkan. Isang pagkanang hangday? Ha? Isang pagkanang hang? Ha? Wasabi. Wasabi. Try lagi ko ng Japan. Nata, dada. Hapit magkatapis kahang. Sige. Ang kasapan ka kahang. Unti lagi ang itong taliga. Lalaman sa kain. Ama. Kana ilang na nandun ang din. Naiinom lagi. Ha? Ay, isa na. Ingrom. Ingrom? Siguro yung bilin. Ayun na talaga ko to. Kasi nila si Kuko ang gisuon. Pohon. Nakikita mo lang ka na yun. Nagpahuway. Tawag ka. Siya din suwa. Ako hindi Arabi sa bitang igang aron. Initado. Mga mote na di ka mote da. Ubos. Daghan. Madag ka pag mga unod. Kana kay Nagka, mumotor ka po. mangubkob ko na po na eh. Kule di ka dyan di. Mangubkob ko. Tanawan nagkabaw ko kumusubay sa mga ugat-ugat. Naway lubang na kayo mga motes. Oh, nay. Agsita tayo, asa masa tayo? Jacket sa mga tao dararon. Nanay, nawag. Hello! Sino na day? Tamas ka na day? Sino na? Ini? Tahong. Tahong na? Tahong. Iputos lagi. Baked mussel. Ganyan na ipag-electric pa rin. Tahong. Kain lagi mo pakpak. Hatirid ah. Diba? Ganyan eh. Unay. Nabi to. Ipata bangsa. Lapo ko na eh. Nalagi po eh. Da, ang kinamamuran. Unay. Tapos po yun. I love. Pas nalipin ang gamit ng mga aputan na no? Ilakan dyan siya nga po, nay. Kaan na ka? Ha? Kaan na ba ka? Di, ako ko nang dapat kasi sa kama. Nasa may suha ninyo? Umbag nang ka. Tarte ali no? Pero bang Kamasidin. Nasa manangda na. Na, nagkuterpon suman. Dali, tadi ah. Nay, salyana na. Sana piso. Kamo din ang gitan. Salyana, hindi na nagid mi. Salyana na haman. Isa. Aliana. Bukas taas. Napalitripan ba ka to? Litin mo naman. Isa kang mitang subok sa tanaw. Tuwa man matuog. Ningi na din. Tawag kis mama. Ang tawag ko sa mama. Katawag. Tawag ka sa nila. Tawag kis mama. Yan na. Ako na kis mama dali. Di magkakit kis mama. Gumingaw dahil tunay. Alay tawag sa dali. Hindi niya salyana. Hindi mo kang mananawag. Ang pwede mo tawag kanina. Ka. Gugo. Di, nabisi ganina kay Dre ni abot. Mga bisita. Masig natug na. Ginaw na.
Ha? Hindi ako katawag Dali, niya kay kasama Demo nila bisita ka ni na. Abo. Na busy. Nagpada ako magdapat rin. Ano pa yun ulit? Apa? Nagawat rin bisig ni Chat ni Madamilin. Namin na nga ang dari. Ipahis ang pulin ta kay mga gano'n. Diyan ka ora na pulin. Aram. Oh, naman niya. Sa tiri ni ka? Ha? Dire. Pero ulit ulit. Di pa. Di pa ka mo. Ang biyahe. Okay ra maguna kada man Ginoo ang uban. Murid sa ko tagbilaran sa ato ra po ko sa ilakuan katong nay baji. Last guys, ice cream. Nalita mo butang yung ice cream. Kakusuki ka. Tapingan ka, balik ka. Ano yung bisa lagi na lang? Taga bukid man ta. Last ice cream. Oh, ice cream. Halo-halo. Tag, pastoleng. So, mag-birthday ko no day. Asa ka mag-birthday ang cake? Ha? Asa ka mag-birthday? Ball. Ay. Oo, si John Mark, birthday na ba niya? Wala lagi. Halato na. Wala lagi ni Day. Ang kuha birthday. Wala sila guys. Salamat. Ka-birthday. Yan ang birthday. Antin mo Day. Magpapicture siya sa mga iPhone. Hey guys, so yan lang mga nakalibang nakabusog. Nami. Narap ka ko diha. Isa man. So guys, nagmanogoan pagawas namin nagpicturean mi dari ni Alita. Inja, salamat ka sa sponsor dani guys, John Marcos si Fulin. Salamat ka early pa birthday ko na dyan nila na. So nauna sila guli kay sa tuman sila duty. Inja, thank you ka ninyong tanan guys sa pagtanaw sa akong vlog. Thank you for watching. Bye bye.